Si Juna, ay pwede sa putol sa lugman. Basta makadragan lang. Pare may naon niya tanan naog ta bus stop sakay ta bus stop. Dito lang. Dita lang ninyo ng ano diha ha kaning base diha para makamaluan driver nga muna mo. Okay, maro to, thank you. Santa Ana. Nya, mga Castillo na mi. Katay sa kauban na mo, kapahada to. Balik-balik lang lagi. Hey! Yeah. Matulak ha. Ya, open niya. Yan, naog na niya. Dili namin mag-road trip. Dili namin mag-road trip. Kapoy na. Thank you. Naka-avail me sa promo.